Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Basat Mandawi City, Cebu. Ang ito matatampo nagdasingan nga Lee. I love you, Shane. I love you too, Lee. Ikaw nga akong kinabuhi. Ikaw ang tanan ako. Og dili na ko kayang mawakan ako. Naunsa ka, uy. Nagdrama man kong kadiha. Oh. Nguna na ako na pagtubag. Sige na lang eh. Never mind na lang. Asus, pagkaluuran, bayagid nimo. Ikaw sad ang tanan alang nako. You're my life, Lee. And I can't live without you. Og dili na ko ma-imagine akong kaugalingon nga wa ka sa akong kinabuhi. Pero ma-imagine ba nimo nga kauban ko nimo sa imong future? Of course. Ikaw rin akong gustong ikauban hangtod nga matingkuwang ko. Kung mauna, marry me. Ha? Marry me, Shane. Aron di na ka mailog paslain. Of course, my love. I will marry you. My love, maligo na kong dagat, ha? Sure ka nga okay na ka din sa mga food? Yes. Okay na gid kayo, my love. Enjoy lang dito, okay? You're the best. I love you. I love you too. Believe ba na ako niyo ba yun? Bisa nung 7 years na mong kasado, no? Pero sweet gyapon kay mo. Tungod kay love, kay na mo ang usag-usabay. Bisan og nagkadugay mi, pero nagkagrabe man hinuna akong love niya. Kana, bay. Mo na sakto. O gunta, bay. Di na mausab, bay, Lee. My love. Ali, I love you. Happy. Always, my love. Wait. Mubang... Oh. My love. Naido ko. Ha? Ganun na. Oo, ako mahibaw. Ugma na yun. Magpa-check up ta. My love, dinhi lang ka, ha? Ako na limusod. Oh, sure ka? Gusto sa kong makadungog mismo sa... May baon di ka dayon, okay? Don't worry. Okay ra ko. Oh, okay.
Oh, niya, my love. O sa balita, nabay sakit mo? Nabay na ba nga kinalang paliton? My love, relax. Okay ra ko, okay? Naaray, nasamad gamay, but okay ra ko. Sure ka? Yes, Lee. Sige, tana. Mama ulit na ta. Gusto na ko mo pahuway. Sige na, kao na. Busog pa man ko, my love. My love, ikaw ba? Sige lang kag-skip og kaon, ha? Unya kung mukaon mo sa ka, gamay ra kayo. Nagtuog kag wa ko makabantayan na. Ikaw, no? Gagmayng butang imo pag kinandaginuton. Ay, nabalaka lang ko nimo. Tanaw, oh. Nihugo ba ka? Lee. Paminawa ko. My love. Nga naman ka. Kung sa'yo problema, ha? Na ako'y cervical cancer. Unsa? Ugli. Sa tinuod lang ikapoy na ko. Kapoy nagpakaroon ingnon nga okay ra kung bisag ang tinuod. Dili na. Kapoy na. Shane. Pero dili ko makabiyak di mo. Dili ko gustong mag-uol ka. Maong nala ko'y hangyaw di mo. Unsa mo na? Samtang buhi pa ko, gusto na ko nga. Shane. Ayaw pagsulti, ano? Ayaw. Please. Di ko ginawa na. Lee, dawat na ako. O gusto na akong dawaton sa di mo para makapufod ka. Lee, i-promise na ko. Nga samtang niap ako, mangita na kagpuli na ako. Kanang babae nga andam nga muunong ni mo. Muatiman ni mo. Huwag dili ka biyaan nila pinikas panahon ka maghilakas akong pagkawa. Shane, please. Lee, please. Please. Maunay makalipay na ako. O kung mahal ka ko ni mo, buhato na ni mo. Lisod yun to na, bay. Pero, kung mo ay makalipay ni Shane, bay, sa di pa siya mawa. Di siya mawa, bay. Bay. Dili, bay. Dili. Di ko gusto ko. Bay. Kung di na to kontrolado nga to kinabuhi. Kung dili ni mo tumanon ang gusto sa masawa, kaya ka sa imong konsensya, bay. Kung di ni mo tumanon ang iyang gusto. Ha? Di na mo kaya, bay. Bay. Una-unaan na tayo, bay. Huwag tabangan di ka, bay. Ayaw ka bala ka.
Per, si Bailey. Bailey, si Pearl, oh. Kauban ako sa trabaho. Hi. Hello. Nice to meet you, Lee. Kaya karon nagkaila-ila namang duha. So, kamo na'y bahala din ha. Bye. Sulti sa Per, bay, ha, sa inyong sitwasyon ni Shena. Okay, bye. Tinuod? Naana kay na ila-ila? Unya, unsa man siya? Buutan, guwapa, sexy, sweet. Bago pa minig kaila, maong di pa ako makatubag sa imong mga pangutana. Pero, yes, murag buutan siya. Guwapa sad og sexy. Og praigon. Malipay ko kung mauna. Kay mauna yung mga klase sa babae nga imong gusto. Pero ikaw paghihapon ng akong gusto, Shane. Ikaw. Og ikaw lang. Enough na, Lee. Nahibaw man ko, anak pa. Pero, dili na nato ipokus. Sugod karon, dili na ta maghisgot bahin nato. Maghisgot na ta bahin ninyo. Og, naaday ko'y laing pabor, Lee. O saan na? Pwede, mauli lang una ko sa probinsya. Gusto kong muspend og time nilang mama o papa. Oh, sige. Mulive ko. Ayaw. Oh. Kung day off lang nimo, ato ako. Please? Sige. Salamat nga, nisugot ka nga muuban ako ron. Siyempre. Amigo na sa gudti ka. Og, naibawasad ko nga, dili lalimang niyo yung sitwasyon sa imong asawa. Og, isip amiga ni mo, ayaw kabala ka. Niara ko permi para ni mo, Lee. Salamat, Pearl. Alegriha lagi nila tanaon. Sayang nga oo kita da. Oh. Uy, ano ka? Gitutukan mo ko gini mo mayo. Wa lang, happy lang ko. So, sa pila ka buwan, nakita na gyud nako nga gaan-gaan ang imong naong. Og, magsige na kagkatawa. Tungod siguro ni mo. Ha? Unsay tungod nako? Kuan. Ang buot na ko ipasabot nga, kuan, ikaw mong mo Na-inlove na ka nako, Lee? Ha? Tinud-anay ba ning imo, Lee? Tinud-anay na ning imo, Lee? Sa tinuod lang. Wala siya kumakasapot sa kong kipati. Tungod ba kay murag gianod ko na siya nga wala siya sa akong kiliran. Ug si Pearl na mo'y na-appermin para nako. Mao na ba ni? Andam na ba kong mawa si Shane ako? Na-in love na bagid ko ni Pearl.
mahal na tikali. Pearl, Oh, nahibaw ko nga, wa pa ka makasabot sa magkibati tanan ako. Pero, mahal na sad ka. Oh. O gusto kong mag-istorya ni Shane bahin ini. O nahibaw kong musabot si Shane. O ikalipay niya nga mubiya nga naa ka. Inigaw na ko. At doon ako sa silang probinsya. Mag-istorya ko niya. Lee? Nagunsa man ka din eh. Tay pa, murag, naunod-unuran lagi ka. Okay na ka? Oli, na okay na ko. Sa tinuod lang, nagpatambal ko. Madto ko sa syudad para magpatambal pero wa ko magpahibaw ni mo. O hinahinay na ko na ulian, Lee. Hinahinay nang nibalik ang akong normal nga kusog. Shane. Sultihan man ang tati ka, basta ma-okay na gyud ko totally. I-surprise ang tati ka. Pero unsaon, giunahan man ko nimo. O karon nga okay na ko. Dili na nimo kinahanglang pugso nimong kaugalingon nga ma-in love sa laing babae. Dili na ko mobiya ni muli. I love you. Shane. Okay ra, Lee. Pearl, sorry. Kasabot ra ko. Mahal ti ka. Pero nagkinahanglan si Shane ako. Og mo ni ang angay ng buhaton. Mauni ang sakto. Pasaylo ako, Pearl. Nang ikaw ay dumating, nadamay iba sa damdamin. Kilos mo't mga paglakas. Usahay sa kinabuhi. Kinahanglang i-sacrifice na itong atong kaugalingong kalipay para sundon kung unsa may sakto. Sakit man, pero at least, gibuhat na ko kung unsa may sakto. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, Archiman.